There's a desperation that exists in the world, a growing helplessness we're at a loss to solve. We yearn for peace, yet fight for selfish reasons. We search for meaning, but fooled by illusions. What went wrong? Why does every day seem to get worse? In the midst of doubt and temptation, God gives us the simple solution. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. Read the Bible and its message will wipe away your fear. Gather all the families of the world and read with one voice. Let God's words fill you with hope and heal your divisions. Increase your faith with the promise of salvation. Remove your doubts and heal the wounds. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. Read the Bible and its message will wipe away your fear. Wake up, listen, see the world with new eyes. Walk in sunshine, wipe the sadness, unite the colors of humankind. Peace is elusive, but with God we can achieve it. His words have the power to unite the human race. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. Read the Bible and its message will wipe away your Pipila ka adlaw na ang milabay, ang kalibutan nagmagulanon na, kakinlay way hanaway sayo.
kuyana ang kangit-ngit na padayon, nangalisang nahisugamak mga subuan, way kasiguruan hanap ang kaugmaon, maumuyok po sang pitsinyo. Santo Niño pamatia, ininga mo nga pangalia, ilayo mo kami sa katalagman, ug panalig tiyang subos kadautan. Santo Niño, ikaw ang aming paglaom, way imposible kakatakot sa imong gahom. Santo Niño, Santo Niño, Santo Niño pamatia, ininga mo nga pangalia, ilayo mo kami sa katalagman, ug panalig tiyang subos kadautan. Santo Niño, ikaw ang among paglaom, way imposible kakatakot sa imong gahom. Santo Niño, Santo Niño, luwas ang subo. Pulahan ka o akong inahan, ikaw daang pinili sa tanan. Diri sa akong kiliran, imo akong gipanalipdan, batok sa sakit o katalagman. Kalimuda, itugyan ang tanan, nga kahinawa ka bala kanining dughan, diha sa imong pahiyong, usab nakita ko ang maanyag nga hulagway sa Dios. O Birhen sa Guadalupe, patrona sa Cebu, halian naglaom kami sa pangaliya mo, nang ilaban ng apuyo, naghangyo nga kami tabangan mo. Kay diha sa kalisdanan, ikaw da ang among tampanan.
Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulti sa matuod, nadagan sa panghita po. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maing buntag Pinoy. Adlaw karon nga Miyerkules, adlaw sa tong inahan sa kanunay panabang, Nobyembre 18 tuig 2020. Kamasaranda na amoy atong pininyo kini mga balita nga naipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Taba. Among ipakita ka ninyo kini mga front pages sa mga pamantalang lokal o national ug mukutlo kami ug pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Mag-isgot-isgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among bataon ang inyong mga text messages nga palangat nga atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taud-taud. Ako si Manny de los Santos, Tabakalog, Kamasanandan, tabanato ng atong partner matagbuntag, Konsihal Maluwano Inukando Tabar. Kons, may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Sa di pa ta magsugod sa ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug national ato sang unahon pagpadangat atong latest weather update. Kin sa pag-asa Mactan, Miss Ned Salitrero Delfin, may buntag. Mayong buntag mamalug, Sir Manny, mayong buntag usab sa atong tanang tigpaminaw. Mao kini nga to ang latest weather update. Northeast monsoon o amihan ang nakaapekto sa tumuing bahin sa Northern Luzon, samtang wala tay gi-monitor na low pressure area o bagyo sulod o gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ug tungod niini ang probinsya sa Cebu guban dapit sa Visayas, makasinati ta og maayong panahon o generally fair weather din aduna tay pasulabi ang atong kainit. Hinubanan na sa mga panagsang pagpanagom pero posible gyapon ang mga patak-patak na pag-ulan, pagpanugdog ug kilat, labi na sa hapon o sa gabi dala sa atong localized thunderstorms. Kaindang usab sa ato ang hangin o kadagatan, generally safe pod para sa atong mangisda nga mopalaot karong panahon na, kaya atong hangin nagpabiling hinay ngadto sa kasarangan nga nagagikan sa amihanang silangan ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan usab ang pagbalod. Ug sa Metro Cebu ang sukod sa temperatura magsukad gikan sa 26 ngadto na sa 32 degrees sentigrado. Adlaw ni silang sa alas 5:40 sa buntag ug mosalop sa alas 5:18 sa hapon. Philippine Standard Time alas 7:57 na sa buntag. Gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan, kini si Ned Salitrero Delfin, daghang salamat. Daghang salamat Mrs. Ned Salitrero Delfin ug maayong buntag ninyong tanan din sa Pag-asa Mactan. Karon atong ipadangat ang ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug national. Unahon nato ang Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, permit required to enter Cebu City for those entering Cebu by air and sea. Sa Super Balita sa Sunstar, Executive Order ni Labella, giklaro, naglibog ang publiko sa dihang gipahugtan ang pagpasulod sa Cebu City. Sa The Freeman, farewell Congressman Raul. City declares week of mourning. Sa Banat News, sa The Freeman, 64 anyos mitikig sa kahinam samtang nagatubang sa naghubo nga batanong uyab. Sa Philippine Daily Inquirer, vicious cycle probe of Luzon flood pushed. Sa Philippine Star, Palace rejects calls for academic break. Sa Manila Bulletin, breakthroughs in COVID-19 vaccine encouraging according to the World Health Organization.
Sa balita, no academic freeze. Maging flexible na lang tayo ayon sa DepEd. Ug sa Tempo, lawyer gunned down. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug national. Sa pagbalik atong ipadangat kaninyo ang mga balita nga nakuha sa kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ma, wala na may data, ma. Balog, ma. 20 naman ang kwarta doon eh. At dog internet, ma. Sorry ma'am, na late ko. Nangita pa mong para internet sa kong anak, ma'am. Wala bang internet? Ay, wala na yung problema. Pag Sinisibo. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight, that transmission to your phone. Sinisibo. Sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Ito ng bagong pananaw. Sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Come 2021, the Philippines will celebrate 500 years of Christianity. Here in Cebu, the cradle of Christianity, Cebuanos will celebrate the gift of faith through Pagsangyaw 2021. Pagsangyaw 2021 is a massive, extensive, and creative evangelization campaign. Be involved, express your faith, and share the gift of faith. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy.
Balik sa Hello Cebu maayong buntag Pinoy ug karon sa atong mga balita. Nagunas tong mga balita karong buntaga, may pagawas og Executive Order number 106 series of 2020 sa Cebu City Mayor Edgardo Labella nga nagdeklarar og city-wide period of mourning nunot sa kamatayon na Cebu City North District Representative Raul Del Mar. Kini human mitaliwan ang kongresista sa usa sa mga tambalanan dito sa kauluhan sa edad nga 77 or 79 anyos. Nagserbisyo sa Del Mar isip North District Representative sulod sa siyam ka termino o 27 ka tuig. Giila sa syudad ang dakong natampo ni Kongresista Del Mar sa kalambuan sa syudad. Ang tanang government agencies, offices ug installations sud sa syudad gimanduan nga mag-half-mast sa Philippine flag ato sa city-wide period of mourning. Epektibo ang maong executive order human kini napirmahan sa mayor kagahapong adlaw, Nobyembre 17 tuig 2020. Sa laing bahin nakamugnag kalibog sa katawhan sa syudad sa Cebu ang gipagawas nga Executive Order number 105 ni Cebu City Mayor Edgardo Labella. Sa Executive Order number 105, wa maklaro kung apil ba ang mga residente sa probinsya sa Cebu nga mokuha sa mga rekisitos nga gikinahanglan aron makasulod sa syudad sa Cebu. Kini mo'y hinungdan nga nalibog ug nabalaka mga nagtrabaho ug adunay official business sa dakbayan. Tungod niini laing EO number 105-A ang gipagawas ni Labella kagahapon sa buntag. Giklaro sa mayor nga ang bag-ong rekisitos ma-apply lamang sa mga individual nga mosulod sa Cebu City nga gikan sa gawas sa Cebu. Apil sa dili pangayuan sa rekisitos kadtong mga returning or repatriated overseas Filipino workers o returning overseas Filipinos. Samtang valid ID o Certificate of Employment mausab ang pangayuon sa mga trabahante sa Cebu. Karong Nobyembre 20 sugod ipatuman ang gipagawas ng kamanduan sa syudad sa Cebu. Sa laing bahin, Department of Education kung DepEd 7 ipahimangno sa mga magtutudlo nga dili una mo pahigayon og Christmas party karong tuiga kauban ang ilang mga estudyante. Ang ahensya may rekomendar hinuon nga himuon na lang nga virtual ang ilang party aron malikayan ang hulga sa COVID-19. Ang kasayuran ihatod ni Fudge Anthony Inso. Giauhag sa Department of Education kung DepEd 7 na mga magtutudlo nini nga likayan lang una karong tuiga ang pagpahigayon ng Christmas party kauban ng ilang mga estudyante. Matod ni DepEd 7 Regional Director Dr. Salustiano Jimenez nga kini aron malikayan ang hulga sa Coronavirus Disease 2019 kung COVID-19. Inay pisikal nga himuon ng Christmas party. Girekomendar hinoon ni Jimenez nga ipaagi na lang kini sa virtual o online platform. Hindi kuan man god the situation nga murag dili pa no labi na wala pay directive from the IETF in relation to this. So ang ato lang ana nga naay pamaagi man gihapon no parang uban pwede man mag-celebrate through virtual. Tinuod mahimong sa ulugon sa laing pamaagi ang adlaw sa Kapaskuhan. Din suman Jimenez nga mahimong duawon sa mga magtutudlo ang ilang mga estudyante aron dad-an og regalo o kahapakanon. Apil usab nga gipahimangnuan ni Jimenez ang mga DepEd division offices ning rehiyon nga mopahigayon lang og simple nga kasaulugan sa Pasko og dili kini himong ing grande aron kalikayan usab ang mass gathering o ang pagtapok-tapok sa mga tao. What is important here is the celebration itself. It's not on how lavish is the celebration, but it's the celebration itself that we are happy. That is one way of thanksgiving to Him, no, for all the blessings and graces. Especially now here in Central Visayas, we are spared from the calamities. Though we have the natural calamities, ang atong mga nimuring, ang Mindanao, ang Luzon, grabe kaayo sila, giayo-ayo sila on other parts of the Visayas, gayo-ayo sila sa calamities, no? Magsigbalik sa ila. But here in Central Visayas, we are so lucky and fortunate, and we must be grateful to God for that. No nga. Anthony Inso, CCTN News. Mga miyembro sa pagkakaisa ng mga tsuper at operator nationwide kung Piston Cebu nagprotesta kagahapon. Nanawagan ng grupo sa pagbalik sa pagpadagan sa traditional jeepneys sa kadalanan sa syudad. Ilibre ang swab testing o gipaanam-anam ang bayad sa ilang penalties. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Nanawagan sa isa sa gobyerno na wag na ibalik na 100% ang
Sa gipahigayong protesta kaganinang buntag sa pagkakaisa ng mga tsuper at operators nationwide kung Piston Cebu at ubangan sa buhatan sa Department of Agriculture Central Visayas sa syudad sa Mandaue, ang piston na nawagan sa lokal nga gobyerno nga pabaliko na og biyahe ang mga traditional jeeps sa kadalanan sa syudad. Matod sa mga drivers nga grabing kalisod ug kagutom ang ilang nasinati tungod pila na kabuan nga wala sila kabalik og biyahe. Gawas niini na nawagan usab sila nga ilibre ang swab test sa mga drivers ug ianam-anam ang pagbayad sa ilang penalties gumikan sa ilang traffic violations. Grabe na ang gianto sa kagutom sa mga kaigsoonang driver pero ang atong duha ka city karon nanay mga plano nga padaganon nila ang pero wa pa kuan kay siyempre iskuan pa man ta sa hisgutanan nga mosunod ta og protocol kita una-una ang piston wa giingon nga dili ta mosunod og protocol una-una hisgutanan sa mas testing og ang kanang sabte amo gikuan nga unta sa karon nga panahon tabangan na mga driver nga i-free lang isa na siya kay unsa man taw ibayad sa atong mga kaigsoonang driver nga walo na kabuan hapit nga wala na gud sila ka pamasada. Lakip sa mga rekwisito aron makabalik og pamasahero ang mga jeepney driver sa syudad nga kinahanglan negatibo sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19 o kinahanglang walay pending nga baryonon ang mga drivers. Hinuon matod sa syudad nga libre ang swab test alang sa mga drivers. With regards to the swab, what ay problema anak kay day daghang libre nga swabbing ang IEC, even ang atong diagnostic is libre. Mao na nga wala angay kabalakan ang atong mga drivers kay di nato sila pabayron sa swabbing sa RT-PCR. Samtang si Crazy Hill Ritoya, Chief of Staff ni Konsehal Jimmy Lumapas, nagkanayon nga dili i-waive ang mga penalties sa mga drivers. Kinibase sa napulungan kagahapon ni Konsehal Jimmy Lumapas, Chairman sa Committee on Transportation, Traffic Enforcement Agency of Mandaue kun team ug City Planning Development Office kun CPDO kalabot sa pagbalik og biyahe sa mga jeeps. Ang kana sa penalties na to, nagkasabot naman gud ang Tri-City, Cebu City, Lapu-Lapu City nga dili ta mo grant og amnesty, meaning dili ta mo waive sa mga any penalty nga ilang na incur. So but pasabot kung ang driver karon apply siya og kanang special permit, then makita didto nga naa siya mga violation, so dili siya matagaan og clearance unless mabayaran to niya in full ang kuan ang kining iyang penalty kay wala man dili ta mo grant karon og amnesty sa penalty. Uban pang rekwisitos nga kinahanglan makapasar ang mga jeep sa inspection sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa atong katapusang balita, Department of Education kun DepEd 7 uyon ra nga inanay nang ibalik ang face-to-face nga klase taliwa sa nasinating COVID-19 pandemic. Ang ehensya mitataw nga sila mismo ang nihimog rekomendasyon ngadto sa Regional Interagency Task Force kun IATF. Ang kasayuran ni hatod ni Fudge Anthony Inso. Uyon ra ang Department of Education kun DepEd 7 sa plano nga inanay nga ibalik ang face-to-face nga klase ngadto sa mga tunghaan kini mo gitugan ni DepEd 7 Regional Director Dr. Celestiano Jimenez. Di niya gitugan nga siya mismo maoy nihimo sa maong rekomendasyon ngadto sa Regional Interagency Task Force kun IATF. Suma ni Jimenez nga ang mao nga plano na umol human nga nakadawat siya og moabot sa 160 ka mga resolusyon gikan sa mga Parent Teachers Association kun PTA o sa mga lokal nga kagamhanan ng rehiyon. And because of that, I talked with our superintendents. I had a meeting with them. Then after a meeting with them, I came up with a proposal and then I presented it to the regional IATF. Now, the regional IATF, after my proposal, endorsed it favorably through a resolution number 50, series of 2020, forwarded it to or endorsed it to the central office and national IATF for possible endorsement also positively to the President for consideration. Iyang gidugang nga istrikto hinoon ang ilang pagpatuman nini o galing kini maprobahan sa IATF didto sa kauluhan. Sayo nini ang League of Municipalities in the Philippines kun LMP Cebu chapter ang niduso usab og resolusyon ngadto sa IATF kabahin nini apan kinahanglan nga limitado ra ang mga estudyante nga mosalmot sa face-to-face nga klase. Suma ni Jimenez nga ilang girekomendar ang 50% nga capacity sa klase diin hatagan nilag prioridad kadto mga estudyante nga anaa sa mga bukiran nga bahin og sa mga kaislahan. Gawas ni ini kinahanglan usab nga dunay zero nga kaso o low risk sa COVID-19 ang dapit diin ipahigayon ang face-to-face nga klase. My instruction was
very clear to all our superintendents that if ever there will be a limited face-to-face, so we will start with the hinterland schools and also island schools. Why hinterland schools? Katong mga mountainous areas nga mga eskwelahan gawas nga ang population is small, gamay ra og mga estudyante dito, which is very easy to implement the social distancing and the health and safety protocols set by the Department of Health and also the IETF. Sayon ra gyud no pagkontrol. Ipasalig usab ni Jimenez nga andam ang mga tunghaan di nila kining ipatuman gilayon o galing aprobahan sa IETF o sa presidente ang ilang hangyo. Fudge and Thinny Inso. CCTN News. Maugat ng mga balita nga nahipol sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo katong nakita o napate sa Sairi 47 din sa CCTN Channel 47 ug sa Radio DYHP. Dugang mga pag-isgot-isgot o mga komentaryo cons ay mo nagyong nganlan nato katong gisgutan kagahapon na suod ni mo, suod na ako na namatay in taon, italiwan sa laing kinabuhi. Si Kongresista Raul Del Mar. Namatay siya na itong Lunes kagabi. Tuguti kons nga agi o pasalamat o tribute pagkaangad to kang aning Kongresista Raul Del Mar nga akong i-recall ang few memories, recent memories namo ni Congressman Del Mar kay katong birthday niya. Pag-birthday na ko, mitambong siya. Pag-birthday niya, that was the Saturday before, after years ayang birthday, nagpatawag siya luncheon, there's Casino Espanyol, o yan imitar yung mga amigo, ikaw di makantig tambong na mga yun ini. Pag niya, ako mitambong ko, basta mutambong na rin ko mga yun ini, kabaw kong dagadaghanan mga laki, di ko magdagsakyanan. O niya, pila may istorya, nagabihian pagayo. Pagkaibaw ni Congressman Raul nga wako sakyanan, di akong ipugos nga yatod sa bahay nga naikog ko, di waan pa kong sugot, di akong ipugos. Uban sa iyang anak na imong kumari na si kanhi Kongresista Cutie Del Mar. Yatod doon niya deres bahay. Buti ko tapusan ng paragkita personal. Apan itong pagka-hospital na ko, Cons, sa diha nga nakamat mo na kong buot, mga I think that was already mga October 2 or 3, itawag siya nako dito sa hospital. Niya nangumusta, yun siya, unsa may akong operasyon, akong ginon na muna, ako ang gallbladder stone, o nagadaot niya na kagidungan pa yun, ang ako na kidney dialysis tungod kay nakita nga misaka ang akong creatinine sa kidney. Mauna nga ako diyang ingon, I was so depressed, ang sulti niya, tingaligi ang nasabtan, nga mura og guol ko ng sulti niya, nga mura masulubon ko ng sulti niya sa akong kaintang. Ingon siya, ayaw ko na huna niya naman. Kaya, iampul na atos Ginoo. Ako gani, mas grabe ang nitabo pa na ako, yung isgutan katong yupirahan siya siyang kasing-kasing. Sa gamay ra kaya ng imong gisgutan. Yan to, nahigmata ko, kunya, nakaunaw ako nga to, no? Nawa ang akong sort of depression na itong panahon, which I thank Congressman Raul Del Mar kaayo. So that, muna to, kung sa bang pag-agsaan niya itong Lunes sa gabi, doon na imitawag ka na ako nga suod siyang pamilya, na miingon na namatay si Congressman Raul Del Mar. Di po katuo, paningon siya na ako ang iyang anak na si Cutie Del Mar, mamitawag ka na ako. Unang dito ko. So, that is that. Shocking. You know, very shocking. Goal ko kon. Kumusta ko, di ba yung mamandong suod sa bayo si Congressman Del Mar? Yeah. Actually, di pa ko ka... I don't have the kuan yet, the strength to talk about it. Yeah, okay. Oh, by the way, I am very happy that the city mayor issued on EO 106, no? Na naghatag o pasidungog ang Kongresista Raul Del Mar ang tanan ng mga bandila sa tanan ng mga buhatan kinahanglan ihapmas agi og
pasubo sa kamatayon yan hing Kongresista Raul del Mar. Okay, ari kita sa ubang mga naisgutan ko. Ari kita sa katong imong kanunang giisgutan nga katong mga headlab riders o kung galing katong mga ang tagiya o yun mga katong mga customers sa JS footwear nga namalit na itong mga sapatos at silang opening na nag-sale sa sila na ikiha pinguman sila nga nun di ba ikiha itong headlab riders karon murag gikatakda nga karong adlaw Nobyembre 18 isang atang kasong disobedience patok sa organizers sa headlab drivers dungan sa pagkiha sa nagdumala sa JH Footwear sa Barangay Lahug Dakbayan sa Cebu. Mga supporter ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang headlab drivers na nagmotorkadas kadalanan sa Dakbayan Cebu human silang taragtapok niadtong Nobyembre 8 sa Plaza Independencia. Matod ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations, nga ilang ang giandam ang mga ebidensya o mga saksi dayon iduso sa Prosecutor's Office sa Dakbayan sa Cebu ang maong iya. So, ikihagod ay cons katong pirmi ni mong isgutan nga headlab drivers. So, ako kita nini kay Domingo manggamit nga rin yung tabo niya. Huwag mo ko newspaper basta sa Domingo. Tumuri sila cons, no? Yeah, mauna sila unya. Gahapon mo giingon sa kapulisan nga pasakaan gud sila og kaso. I don't know how they will identify though. The organizer ko mo ilang talakaan. So therefore, it's now up to the organizer to identify kung pinsa katong mga tao nga nagpundok-pundok dito na way social distancing o mag-face mask o face shield. Unya, what will happen to the mayor ana nga nihatag ra ba siya og message although not physically, which means he was aware of the gathering kay nihatag gud siya og message. I think it was aired through phone at that time. Okay. Paingon lang ko siya nga ano to, virtual man to. Huwag mo kita nila ito mas social distancing. But at least he has to issue a statement regarding this. No? True, no? Considering the fact that he was aware nga naitapok nga pagahimuon, unya, what did he do to prevent unta nga or remind them baka to observe social distancing? Yeah. Mm-hmm. So, atong pabuto nung unsa yung statement may tungod niya na. Kanya karon taon ko arita sa update sa COVID tungod kay ang anak ni Ahong Chan na test positive sa COVID-19. Isa niya og hangyo ang mga upunganon sa unta, pag-social distancing, ug so on and so forth. Pagtuman sa mga protocol, apan wa gyud gyapon maka-eskapo ang iyang anak. Iyang i-confirm na ang iyang anak na babae. Si Cindy. Nataptan. Bisan siya kon? Cindy, iyang anak ni Mayor Ahong ug konsehal sab karon sa Barangay Paho na apil niya ilang gituguan nga posibleng tungod ni antong nag-testing sila diha sa Paho. Apil siya sa team ba nga ni Frontline adto. Si Jasmine, no? Yeah. Jasmine. Konsehal man sa din siya sa Paho. Yes. Mauna. Posibleng nakuha ko ni Jasmine ang virus sa dihang nag-duty sila during mass testing sa Barangay Paho. Inoon, si Ahong Chan, si Mayor Chan, nagpa-test siya siya negative siya sa coronavirus. Kunya, arita ko sa ato ang monitoring pag-update na to sa coronavirus kay ang COVID-free barangays kuno sa Cebu City, 39 na lang kuno kabo. Naanakay ko nato kon sa gahapon. Gahapon na ni. Ako sang i-check ang sa gahapon nga details from the DOH. Okay. So ang close to 50 barangays sa Cebu City, dunay 39 ka barangay na nahibilin na wa nay kaso sa COVID-19 transmission niadtong milabayng duha ka semana. Inoon,
si EOC Deputy Chief City Councilor Joel Garganera wa mungan sa mga barangay. Ang the Freeman nasayod on the day that the city lagged the most number of cases at 59 usalang kaadlaw for the past 100 days. Most of these cities came from 22 barangays. Ang 39 ka mga barangays nga why COVID-19 cases mo kining ang naibilin to receive incentives from Mayor Edgardo Labella. Si Labella may challenge sa mga barangays for them to be COVID-free from November 1 until the end of this year. Ang San Nicolas proper, Barangay Captain Clifford Jude Ninial, kansang barangay usa sa mga COVID-free. At the moment, nalipay that one patient tagged to their barangay was found to be from Iloilo and a resident of his barangay. Ang misugiron sa the Freeman that he is not after the incentive of the mayor, but for the general welfare of his constituents. Na they 100,000 incentive, no? Hindi ka, why tatakot? Why bagong kaso nimo from November 1 up to the end of the year? Consta na ka? Yeah, sa ato ang DOH Central Visayas nga Case Bulletin number 152 dated November 17, dunay 12 ka bag-ong kaso ang Cebu City nga nagatud sa 282 or 282 ang atuang active cases for Cebu City. Tulo ka kaso sa Lapu-Lapu na dugang nga dunay 94 active cases, 0 new case ang Mandaue City nga dunay 61 total active cases. Tulo ang napuno sa Bohol, dunay 76 active cases. 14 napuno sa Cebu Province nga dunay 314 active cases. Tulo ang napuno sa Negros Oriental nga dunay 239 active cases ug way napuno sa Siquijor nga dunay duha lang ka active case. Sa kinatibukan, 35 kabag-ong kaso ang nadugang for Central Visayas ug ang total active cases is 1,068. Okay. Sa national, sa Pilipinas, laing 1,148 ang ika-report nga natakdan nining maong coronavirus. Muna ang caseload sa national niabot og 410,718. Ug the total number of cases 28,313 only i-classify nga active, which means that they are still undergoing treatment or quarantine. Ang mga nangaayo miabot og 374,543, umanlaing 186 na ayo ika-record sa Department of Health, but ang death toll misaka usab ngadto sa 7,862. Human ang DOH milista og 23 kalaing nangamatay. Ang Octa Research Group ni project nga kining mga kaso sa coronavirus in the Philippines musaka to as high as 440,000 by the end of November. Karong buwan na, shelters are possible hotbeds for COVID-19. Nitong October, ang advocacy group Agap Banta warned na even though the country has invested significantly sa paglig-on sa pagpreparar o response capabilities in national, local community levels, ang overlapping of another disaster with a pandemic response and recovery would be overwhelming. A month later, may mga kalamidad nga may overlap in Pilipinas, muna naggrabe tungkol sa mga pagyo atong na tagamtaman din sa ato. Konsidura pa matay panahon, no? Kuan, pwede ra ta mo break ta karon if you want to shift to another issue. Sige, balik ta karong taod-taod duman sa pipila ka pahinumdom, please stand by. Maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy,
Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibo! Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your home. Sinisibo! Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo! Come 2021, the Philippines will celebrate 500 years of Christianity. Here in Cebu, the cradle of Christianity, Cebuanos will celebrate the gift of faith through Pagsangyaw 2021. Pagsangyaw 2021 is a massive, extensive, and creative evangelization campaign. Be involved, express your faith, and share the gift of faith. You're giving your all in His glory, touching each heart and soul by spreading His words and wonderful deeds that send forth His kingdom. It's love that you feel, that you care for all who have gone astray. You show them the way that leads to His full of life. It's
inspiration through God's amazing grace. His power and love and pureness of heart show to us His wisdom. It's love that you feel, that you care for all who have gone astray. You show them the way that leads to His full of love. It's love, true love, faith in action. Batuki ang COVID-19. Tulo kahugna sa COVID. COVID sa ilong lang, vitamina C, kasagaran walay hilanat. Asymptomatic, walay simptomas. COVID sa tutunlan, katol ang tutunlan. Panahon sa kaayuhan o sa kaadlaw. Paglimugmug og init na tubig. Medyo init na tubig ang imnon. Paracetamol kung may hilanat. Vitamin C, B-complex. Kung grabe, nagkinahanglan na og antibiotic. COVID sa baga. Pag-ubo o kakutas, sud sa 4 ngadto sa 5 ka adlaw. Vitamina C, B-complex, limugmog og init nga tubig, oximeter, paracetamol, oxygen cylinder kung grabe. Gikinahanglan ang daghang tubig. Ehersisyo sa pagginhawa. Estado nga gikinahanglan ng moadto sa ospital. I-monitor ang level sa oxygen. Kung moabot na gani og 43, gikinahanglan na ang oxygen cylinder. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Parang hello sa may buntag Pinoy. Atong tukion kining pangutana sa katawhan. Kung kinsa may hulip ni Kongresista Raul del Mar sa iyang pwesto dito sa Kongreso. Kining pagtaliwan ni Kongresista Raul del Mar sa Cebu City North District na bakante. Tadi ang mitaliwan siya sa kinabuhi. Kinsa may ipuli nga mupatuman sa mga programa niya. Election Officer Michael Sarno sa Cebu City North District nagkanayon na dili sama sa local government unit nga kung dunay mabakanting pwesto ang nagsunod kaniya mo'y muhulit sa katungdanan sanglit lahi ang House of Representatives kay nalakip kini sa national. So ato pa, tumaan ni Sarno, nagkinahanglang mo pasar o resolusyon ang House pagdeklarar nga bakante ang Cebu City North District ug ang Commission on Election upahigayon o special election. Kung nag-recess pa ang House of Representatives, nagkinahanglan og certification gikan sa House Speaker. Ang gikinahanglan aron formal nga ideklarar nga bakante ang pwesto sa usa ka distrito. Matod ni Sarno, nabisan kung adunay pandemic, makapahigayon sila og eleksyon na iyang gihulagway nga dakong hagit kumikan sa COVID-19. Apan iyang giklaro na nagkinahanglan kini og pundo gikan sa national government kansang eleksyon kinahanglang mapahigayon usa ka tuig sa di pa ang midterm or national election. Ang sunod nga eleksyon is Mayo 2022. Daghan pa maong eleksyon, dugang pa sa maong eleksyon sa election officer, ang House Speaker magkahimo kini mientras tanto pag-appoint og caretaker nga kinahanglan na matudlo gikan sa usa ka incumbent congressman. Yes, and kinahanglan sir no, nga neighboring district silingan sa iyang distrito. Yes, of course kay duol ra man yun muguwa ta sa wa na may lain sa Cebu City duha ra man sila
So, atong masabot din nasundon kining maong pamaagi nga si Congressman Bebot Abellanosa mo mahimong caretaker. So, pa ang special election. Yeah, it could either be Congressman Bebot Abellanosa from Cebu City South or Congresswoman Emery Lollipop Dizon sa 6th District kay mo may tupad sab sa iyang distrito. Yes, oo. Is there a possibility, sir, nga i-scrap ang elections considering nga COVID karon? Dili, mahimo sumapa ni Sarno nga bisan naakari pandemic ipadayon gyud ang mga eleksyon. So I don't know if they will opt for mail-in voting election na ang mga ballot ipadalang or whatever para sa Amerika. Yeah, but that's difficult. Yes. Difficult so, ilan to do. Ilan ang hisgutan dito sa Kongreso? Actually, gahapon, ako musulti lang ko nimo sa tinud. Gahapon, I was quite offended when there were some people nga, ang first ganing a question is, kinsay mo puli, kanang ingon nga pangutana, sir, bamurog, unsa man mo, kanang the least you could do for the man is unta to give him at least 1 day of kanang something that's really just for him, no? Pero ang uban di gid kaagwanta sir, murag maghisgot gid dayon ang ug kinsay mo puli, kinsay daghan mga interesado, sir ba? Oo. So mo na nga niadtong Enero si kaniya Speaker Alan Peter Cayetano itudlo kang ACT-CIS Representative Eric Yap isip caretaker sa Lone Congressional District nga gibakante ni Nestor Pongwan Sr. Insa namatay niya itong Nobyembre gumikan sa sakit. Si Delmar, 79 anyos, namatay niya itong Lunes dito sa Katambalanan sa Manila. Di siya magtambungan o virtual session sa Kongreso. And for all, ato ni paibaw nga, si Congressman Delmar wani absent sa iyang pangalagad sa Kongreso nga moabot og 20 ka tuig. Wani siya absent bisag usa. Yeah. Actually, sir, that's the only one nga ma-measure manggod kanang moingon ka og kanang Congress nga attendance niya. But do you also know nga kung naa lang na siya dinhi sa distrito bisag pila pa nakabuok ang imbitasyon, hindi pud na mo absent mo adto gyud bahalag di magdugay. Always gyud nang mutambong sa bisan unsa nga mga imbitasyon niya. Di nang gyud gay mada kay kanang lagyo ra gyud kaayo. He will send QT, former Congresswoman QT Del Mar, to take his place para maato nila tanan. And I saw that because kanang ting Pasko, grabe kung magdungan ang tanang 44 ka mga barangay nga dunay tapok, iyahanang atuon gyud one entire day gikas mga tapok-tapok, no. And when there is a barangay gathering, di man naingon nga ang barangay ra na pa man ay women's organization, na senior citizens organization, na mga lain-lain mga organisasyon kutob sa mga imbitar. He always makes it a point to really be there. So makaingon ko kanang iyang perfect attendance is not just in Congress but also sa North District. Kanya bisan kun dito na siya sa ospital, dito na siya sa ospital. In session dito i-virtual niya ang iyang pag-appeal dito sa diskusyon dito sa Congress. Mao ka na, and di natin yung ayaw sa tayong diskutan kung yung special election o kinsay mga mong kandidato. But of course, di ni mo malikayan. True. Si mga sumusunod ni Congressman Del Mar, si QT Del Mar, the most prominent, being a former congresswoman, o niya bang brother, si Dr. Raul Del Mar, also a former. But Rani is not. Rani is based in the States. He's a doctor there, no. So ang naagi diri is QT Del Mar. Yan, siya mo diya sa kilid sa pagkamatay siya nga mahangyot. O kung galing aduna yung mga ingnon ta mga pundok-pundok, din gikinahanglan ang presensya ni Congressman Del Mar na agad sa QP. Yeah, and I also would like to apologize to some friends and family members and some members of the media who were calling me nonstop yesterday to verify this, because I did not really know how to confirm, even if you told me already, sir. Because I cannot bear talking to QT. It's not easy. So
I said, why don't we just wait for an official announcement from the family? And they were asking, a lot of people, Facebook was flooded with tributes. Me, not yet. Because as I said earlier, I'm not yet ready. Maybe one of these days. Yeah. You know, Congressman Raul Villar was a model politician. Oh, True. We will really miss him. Yes, I learned a lot from him. So much from him. And it was an honor to be with him for that long a time. Yeah, his position is not an easy, you know, is an easy position to fill because lisod si Congressman Raul Villar. Kasi kanya ito sugi na kayo. Kining mga, kining pag palusot kining kuan-kon, kining sa mga dire. Kining puto sa kabahog. Yeah. Kabahog ba? Uto bro man ni diha dapit sa may unahan sa kanang unahan na ng kining mga dining Sarusa Hotel. Wa parang Sarusa Hotel. Diha ra kutob na. Kat unahan na puro sila na katangkungan. Na nakita ni sa ka-party ni Congressman Villar, dili iyang party. Yun sa man. Na ako'y pakita ni mo. Gabi na. Yung kung sa man, pakiton ka. So, iya kong gida, iyang tatanaw na ko, kini karon, pero di na ma-okay mo, diretso man ang tana, karon paliko, kagamay. Diretso man ang tana na istorya. Ganit na mo, si Congressman Francis Sosa atong unang, usap mga dakog yuta diha. Ug unya, among gikumbinser nga, ay nagkay mahala ng imong yuta, kung galing maagian nagdaagya sa ka na pagkayo. Right, because that time, it only cost 40 or 400 pesos per square meter. Karon, kumidya kay 10,000, di na naibaligya ako per square meter. So that is that. Yung anak siya ka, you know, kuan siya ang trabaho. Kanang focus ka siya ang trabaho. Kanya, abot, bisan pa may nato na matakito na siya. Isang gani na ipirana siya siyang kasinggapi. Pagbalik na siya, mo gyapon, update gyapon kayo, bisan tulog mo rin, minor na, hinay-hinay na yung pero gyapon kayo. True. Actually, after his bypass, di ba, nag-bypass man to siya and then he came back, murag yung kuan gyapon, back to normal. And my lolo at that time, even told him nga, ayaw palabi because kanang, you know, it's a sensitive procedure, but still he kept on keeping on at that time, and una pa kung lolo niya. So they were very, very close. I grew up always seeing him in the house, always present in major family gatherings. Even after my lolo was gone, he was always there. Tining manambag kung sa mo'y mauna. Imong lolo nagambag kang Congressman Villar nga relax lang. Mo'y nauna. Si Congressman Villar, mo'y nagtambag na ako, ay kagol niya naman. Mas grabe itong ako Kaya ako depressed na mag-depay ko. To tell you very frankly, I was really very depressed when I was in the hospital. Knowing di apagod kay kini mga ako kadukon tanan kini akong dialysis because so case ako mga amigo dialysis kuyaw kay and so on and so forth. Really you have to wait for 4 hours na maghigda. After that, kapoy gihapon kayo after the 4 hours. Which is true. Kunya wa kagahibaw kanang sa man. Ako magampo lang ko kay hopefully akong doktor ninyo naman atong miagi nako na atong Lunes na magpa-laboratory ko kay umuubos. As of now, it started with 9. Kaya kinin ako cons is 9 kapin. Pagsunod nako nga lab test is 6.5. Sunod is 5.4. Ang katapusan was 5.2 mga 2 weeks ago or less than 3 weeks ago. Kunya, karong magpa-laboratory ko, tumaas kong doktor nga kung galing mo abot na lang 4, mo decide siya ngayang tangtangon ng nakuha ang mga tubo sa dialysis. I pray to God na unta. Yeah. No? So, muna si Congressman Del Marcos, way tao nga bisan tingali na akaasban nga sa politika nga dunay kasulti bato kaniya. Actually, naaman because, you know, makakita man tayo inig kampanya, but, you know, whoever will take his place, you have very big shoes to fill, I tell you. That's right.
Lisod yun. Lisod. Rest in peace, my friend. Congressman Raul Delma. Shocking. Kinsa magtuo kon. Tawag yun ako kon. Sa? Gigda na ba ko kon? True. Iwan kong atakiron ko. Yeah, because we did not know actually. We thought nobody ever knew because he keeps on calling. Last week he even called Dennis to check on the project in the barangay. He is like that. Personalized yun. Kumusta na din ha? And now planning what do you want for next year? Kanang mga projects, mga iyahang budget ba? And so it came such a major shock, which was why I really found it very hard to believe. Murag gahapon, I knew it in the morning when you told me. Before that, nakuyawan ako because somebody asked me and I thought it was just fake news like it was before. But when you told me, nakaingon ako nga murag tinuod na gyud ni. So all day, wala gyud, murag ni sink in, gabi na siguro. I don't know. Not yet 100%. So it's really something. By the way, karon di aing gabi ang BOPK dunay misa no nga himuon para ni Tito Raul. So it will be 7 o'clock tonight by the BOPK family. Unya kuani live sa Facebook through Father Eric Toquero Orio's Facebook account. So katong mga nagtan-aw nga gusto sad nga mo appeal sa misa for Congressman Raul Del Mar, please join on Facebook tonight at 7 o'clock in the evening. Unya, murag kagahapon, nag-post man to si Mayor Tom, kay second degree cousins man ni sila. And there were a lot of things that he mentioned there, especially how Congressman Raul Del Mar was a champion for the Cebuanos independence, no, in terms of not always being dependent on the national government, on Imperial Manila, and he did that with MCIAA, with the Cebu Ports Authority, and I saw that before, during a lot of campaigns. I saw how he was well loved by people whom he have helped, and really before siya mo'y nagpauso anang using congressional funds for medical assistance, katong iyang tambal ni Dr. Del Mar, katong iyang Serbisyo Del Mar card, and that's why a lot of people would always remember him for the help that he has done even when he was not a doctor. Kay daghan siya natabangan sa iyang medical assistance. Yes, daghan kayo siya nahimo kon. As a matter of fact, I would like to request everybody, not only members of BOPK, kalimtanan natin, if you really believe in the services of Raul Del Mar, Congressman Raul Del Mar, Manahimo, sa Cebu City in particular, and the whole province in general, lagyan mo nitong sa Facebook cons ni Father Toquero. Yes, Father Eric Oreo tonight at 7 o'clock in the evening. I think I'll also be sharing it tonight on my page so that other people on my account, and I think the others will be doing it too, para pod maka-appeal katong mga gustong mo appeal, no, for the mass intended yun for Congressman Raul Del Mar. Yes. Okay. Iring arita sa kwan, si Governor Garcia, ipaibaw nga dili siya muhatag og pundo sa Department of Education's printing of modules. Nagtuo siya nga modules set up will not be effective with pupils and students. Namo na ni kaning mga module we did not set aside funding for that because we could not really make sure that it will really achieve the level of education that we would wish our children to have. And the standard of education has grossly been lowered with this module thing. Onanikon, pili mo hatag ang atong gobernador o pundo sa module. Karaghanan na ba konsang module na ba karon, di ba? Yeah, ang uban blended, some are online, some are module, no? Pero naman sa funds ana ang DepEd actually, sir.
Mao. Well, naam siya yung nani ang inaalang tingali na tingaling mga tingali sobra-sobra sa bigan Basin sa sad, no? Actually, makatabang baya pod na if there's additional. But I trust that the governor also knows what she's talking about when she says, because that's too big, 1.2 billion pesos, di ba? Ngayon kuno ang DepEd para aning printing sa modules for 10 months para sa mga estudyante sa atua dinhi, no? Unya, ang estimated cost per module was 280 pesos. Ningon si Governor Gwen nga, ang akong igastuan ng 1.2 billion pesos alang sa module, ako na lang igasto sa mga interventions that will ensure better education for our children. Second, improving their environment sa mga eskwelahan. Third, improving the teaching materials that we can be assured of, sigurado ta, mauna ning mga libro puhon. So instead of modules, mas ganahan siya kanang mga libro pod. Unya, manghatag pod ang kapitulyog mga notebook ug school supplies sa mga estudyante sa tibuok K-12 nga levels. Gitumbok usab ni Governor Garcia nga gawas aning kalisod sa paggamit sa modules, ihasang gipadayag iyang kabalakan ining internet connectivity sa lalawigan, which is a very legitimate concern, no? Kay, daghan kaayog mga lugar baya, lagyo, mga bukirang bahin. But I don't know, sad, no? Kay aside from anang kang Governor Gwen, ang DepEd sa atua, naghisgot man tog face-to-face classes nga mo resume na kuno sila katong mo allow sa holding of limited face-to-face classes sa pipila kadapit sa Cebu province kay ang RIATF ni endorse man sa request sa DepEd Central Visayas. Ang ako sang question, sure mo ani sa DepEd Central Visayas nga ready na mo nga mohimo aning face-to-face classes? I mean, now we are all aware nga napabiya gihapon ang COVID ha, unya wala pay vaccine. So you are pushing for the limited face-to-face classes? I don't know. Kay si Dr. Salustiano Jimenez, kining DepEd 7 director, niingon man nga, mas pabor siya nga i-resume ang face-to-face classes when only a few students would be enrolled in the public schools. Nga i-implement kuno nila by a 2-day class week in public schools and allowing only 50% of the students to attend per session. So I don't know kung unsay paagi ani kay agi kun nigpagsanong sab niya sa mga hangyo sa mga ginikanan ug mga magtutudlo sa Cebu province nga mutugot aning face-to-face classes. What do you think about this, Sir Manny? Kuan ba? Okay ba? Well, in fact, si Governor Garcia, expressed og support din position sa League of Municipalities of the Philippines Cebu chapter na ipadayon kining face-to-face classes sa lalawigan. Muna nga Garcia said, nagtuo siya nga it's about time to resume physical classes, citing student interaction with their peers and teachers as crucial to their development. Tinuod ba sa ginuna? Lahit man gini personal ba nga interaction kaysa agi lang nimo niya sa online. So, laruhon tanan cons, no? Laruhon tanan yun kung say angay yun nga ipatuman. Pero sa pagkaroon, napadayon naman ang module. So, di ba ka mahutag kwarta nga itong dipet. Dapat ay panahon, Kon? Wala na. Okay. Ato sa ni padahat ni giandam ni Tatay Dodong, ano yung pulong kinabuhi? May mga higayon nga sa atong kinabuhi nga suwayan ang atong pasensya o gusto kitang mubaws ug ang mga tao nga nagkapasakit kanato. Kung napasakitan ka sa imong bana, gusto kang mubuhi usab og mga sakit ka mga pulong. Kung ang imong silingan o kauban sa trabaho nga nakasala kanimo, gusto nimong panimaslan aron pamguhon siyang sayo. Kung ang imong anak nagpapadlong, gusto nimong kastiguhon o silutan. Kaya lagi, nahutan ka na ang pasensya. Tungod kay para nato, kining sitwasyon, ngayon ani, sobra ra kayo, dili kayo nato madawat.
big deal para nato. Kung kini big deal para nato, big deal usab kini sa Ginoo. Kay big deal man usab kita sa Ginoo. O gipahinumduman kita sa Ginoo nga dunay mayong pagi kung unsay kayong buhaton sa mga ingon nining sitwasyon. Sa 1 Pedro 3:9 nag-ingon, ang dautan ayaw baslik dautan, ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Hinuon, baslik kinig panalangin, kay gisaran kamo sa Dios. Kaya kamong panalanginan sa diyang gitawag kamo dito kaniya. Ipakita nato ang atong langitong kusog, dili diha sa kasuko. Hinuon, diha sa gugma o kaluoy. Maigsoon, mao kaniyang pulong nga naghatag og giya kanato mining adlaw. Magampo kita sa samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Nang ito mamahan, hatagi kami og malumong kasing-kasing aron ang mga matamis nga pulong lamang nga mugawas sa akong mga ngabil mo'y matuman. Tuduyo sa bako nga muhatag og panalangin sa uban pinagi sa akong mga nindot nga pulong aron ako makadawat usab og panalangin gikan kanimo. Kining tanan ang itong amahan, amo kining gipagi dito sa imong bugtong anak. Amen. Samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa karan ko. Pulong og kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo ay nagtapos sa atong tulumanon. Mga pasalamat sa COI ug sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayanan, Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. At mga kaubanan sa TOC, si Robert, Miss Inday, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio si Ferdy. At ang itong mga balita karong unto sa mga balita sa alas 12, humanin ito Santos nga misa ang manukad sa CCTN Holy Family Oratory. Unyang hapon na itong mga balita sa Sairi 47. Unya, sa di pa ko manamilit mga di kong dispensa sa ato ang dugay na nasugod ka ganina kay dunay mga technical concerns nga giatiman para makasugod ta ganinang early morning. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, maing buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayan nga nagsugid sa maluod, kadagan sa panghita po. Hello Cebu. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan.